Sana all. Matay mo bill out na ta. Wow ka ngayon yung kinaya. Yun mo, kita rang tulumangan yan ng Virginity Island. Gadula man lagi mo mga kabit. Hey! Bill out na may boss. Pila tanan to mong nakaon? Pila kay tanan boss? Sa natutal ako tanan sir sa inyong gi-order nga pagkaon og drinks 25,500. So akong gi-round off sir, mo nang ikabat siya og 26,000. Dara sir, tanawa ng resibo sir, basig ganang kapatanaw. Nara kay kabayad ana lang ga? Oh, nara dire sa buton sa amo ni. Daan palagi ko, bay mahala kining pagkaon kadala pag ibug mga kabit. Hey! Nya karo. Kisa may kakaunan ning isdang kinilaw. 3 mil kayo. Abilat ato ko inag ako ana nang lahi akong gikilaw to na play. Yang kaning barbecue. Kisa may kakaunan eh. 2 mil kayo na eh. Ay nan, ay kung iglag ako pud ana, nga lahi man akong gituhog. Sana all. Dili na naman tatig lalis, bari na naman na. Dito ta magkwintay sa balay kay na. Kan resibo dala na kay atong pitsura na atong ipos para ma-viral na sila. Okay. Unsa man? Mubayad mo o dili? Mubayad boss, pwede through GCash, wa man gumicash nga dala. GCash? Oh, gay QR code daw. Naong sa akong kauban. Nag-viral ang isang social media post na umano'y in-order na pagkain umabot sa mahigit 26,000 pesos. Dire sir, morning tindahan na sir. Morning tindahan na ang nakagasto med dako. Nya gamatoy ra med gi-order. Bantay mo ro mga paluta mo. Ikaw na sir, kadako ka sir. Kare, mo ni siya? Kana sir, mauto na siya sir. Wa pa gani ilis sir. Mauto na. Ay buntag sir. Buntag sir, taga DTI day ko, Department of Tindahan Inspection. Kay imong mga paninda gireklamo nila. Kay overpricing daw kuno. Unsay overprice sir? Nga SRP maning amo ang paninda diri sir. Seafoods retail price. Dili sir. Dili juga kadinayan ni sir. Kaya na sila ibilin siya resibo sir. Iyan ako hari sir. O sama ani sir. Isdang kinilaw. O kanay inani o. O. Parang nikabat na ni og 3,000 sir. Dili sir. Kay di man gud basta-basta na siya nga kinilaw sir. Kay kanang isdaa sir, anak na siya sa iho sir. Di mabiyang iuntahan ni sir. Unya katong tulo ka kauban namo, gikaon na atong inahan. Before namo nakuha ng isdaa. Ah, mao dayang mahal. Di po day lalim ng pagkuha dayan ng isda di ay. Unya ngano pug kaning barbecue ninyo sir, mahal po kayo 2,000 man. O kani o ngano kani man, 2,000 man eh. Sakto ra pod nga 2,000 among presyo anang barbecue sir. Kay kanang stick ana sir, lisod kayo kuhaon. Muadto pa mi og kinaandigan ka asong bukid lisod sa kaso. Ito kasi mana usa makuha pa namo. Pito nga unom ra man god. Unom pag, unom maguroy. Ay mauding mahal. Balo na mo ngano mahal. Kaysa stick pa lang daan, lisod na pagkuha. No. Yang nganong kanimang pud sir kaning il. Oh, kanay. 5,000. Kani? Usa ka bok 5,000 ninyo ni sir? Ay dili sir. Ako kang explainan sir. Kani siya sir nga isda limited edition gini siya sir. Tan-awon nimo siya sa lawas sir nga batanon gid siya sir. Naa sir na ibukol. Oh. Awa, batanon na siya sir. Gibugas-bugas na siya sir. Maong legal na ni siyang ihawon sir kay ulitawo naman. Amaw di ay. Kay kaning el, lisod ba ni kwaon? Kay mo anak pa ha? Anak pa ha? Mulok-lok sa buho ba? Kay i-determine pa nimo siya og gibugas-bugas ba? Kay dito man ta mukuha sa ulitaw na ba? Mo nang mahal. Nakasabot na mo karon. Oh, di ta makatilaw og lami nga el, kay gibugas-bugas man. Ya kay kaning isa hari sir na pod, kaning sihe. Kani. Ano 500 man bok ani sir na kagamay kayo ane? Ay dili sir. Explainan ka na ako sir og nganong 500 ning karabuok aniya sir.
Kay kanang pagpanguha ni sir, lisod kayo sir. Dili na nimo basta-basta makita ani daplin-daplin sir. Ang pagpanguha namo ani sir, dito ni siya sa lawod sir. Kuto ni siya sa balina sir. Unang mahal siya sir. Ay mao po ding mahal. Kay kutong po rin sa balina. Oh. Lisod ba ni pagkuha na? Pagkuha ni mo masagpaan ka ng ikaw ka ng balina. Di kanig nakauli ka ng baybayan. Aning soft drink sir. Kanay. Nga nung 200 may buok ani sir. Ayaw ko igna og lisod po ni pagkuha ninyo ani sir nga na may brand. Usa may nakamahal ani sir. Ay dili sir, explainan ka na ako sir nga nung mahal-mahal gini siya sir. Kay gi bugwakan man guni siya ni Ibana sir. Kaya ani sir oh. Mao na siya ang lami-lami gid siya sir kaysa atong original nga coke. Dara oh. Tilawin ninyo sir, kinsa ganahan mo tilaw. Ay, dili ra ko sir, matay mura po kag naog si Jericho Rosales katong piki sir. Salamat sir. Ay mao detong mahal ila ang soft drinks. Di lang basta 200, at least nakatilaw mo sa laway ni Ibana. Silbi na katsula mo ba? So, mao rin to siya tanan sir, ug daghang salamat at least na-explain nimo tanan nga nung mahalin yung paninda. Ug karon, dapat kumupalit mo, dapat mangutana mo nga nung mahal, pilay presyo o giunsa ni siya pagkuha ni mga paninda aron di mo mahikurat kung magabayad na mo. Mao to siya sir, daghang salamat. Dara sir, resibo sir sa imong ginahinay kaon diyan sir samtang gayaw-yaw ka sir. Gitutan na daan na sir 26,000 sir. Gi-round off na daan na siya sir. Welcome to Virginity Island sir. Hinahin na sa amin sir, total na manawig bayad sa mo sir. Ay ano, itong lakaw diha kay kamoy gadalan ako dire. Ay ikaw sir. Sabi iluan si Mon. Kung magka. Ito ni bolot. $26,000. Oh, wala pa. Pag umana yung your eyes. Siya. Bari sa laman na. Bayris alam mo na. Nakabayad na biya sila sir. Kaya sir, wala problema. Nakabayad naman. Ay, sana wala lang may bagas. Ang gibit-bit. Nanigawak naman ako. Pay mo.